Ari ko maghuwat sa ko ang mga mahal sa kinabuhi kay diri mi nagsabot. Ibutangan ni ko lingkuranan. Kuya kay ning lingkuranan kay boom gini siya. Nga usak buok street ball. Oh, i-reply ng usa. Niingon na nga padung na siya. Wow. Ang isa na sad. Oops. I-reply na sad. Padung na ko na siya. Yay, tanin pagkita ng pagmisa akong uyab. Mangayo ra sa kwarta kana ko'y palitunon kay sweldo baya gahapon. Ay sa ning uyab ada kay miskan way naong ba. Nay kwarta. Wala mo gisbat-gisbat di akong naong bag sinulaay mo basta kay baka kwarta ko. Sus, sa ning ato to hard to find baya tong naong nga kay special baya to. Swertiha gina ko aling. Panahon na duha ka bukuyab. Puros gid na ba na ko na pangasawon. Unsaon ako pagdughan ng duha no. Sa buton lang na mo ron. Nanang usay. Ne, pagkasiksihar ba? Ay. Guwapos na gamay. Excited na kayo kung makita mi sa akong uyab kay sus, oh, nabuntis na bi ako niya. Kini anar ba to siya nga mangita jud ako no siya og proof kuno nga mabuntis ba jud ako no ko. Kay mabuntis kuno ko, iya na jud ako no kung minyuan. So karon ha. Andam na sad ko nga ipailaila siya sa akong ginikanan. Oy kay para sad nga tinang dili sad siya sa wayon sa akong ginikanan ba nga moingon nga sa magkaigo ra ka nagpabuntis ako anak ko ka napakita ano ba? Di ba? Ato nako. Naghuwat na ron. Hoy dong. Day, sus dugaya sa nimo. Uy nga kanihar kay kung paabot diri gilamok na kay ko. Ay, unsa sad unya ano imo man kung gipaari ba? Giargi patawag ti ka kay naa ko surprise nimo nga angay mong hibaw-an kay labag ako nimo. Ay uoy lab. Lab di ka suma sa imong kuan sa imong pagka-height. Lab. Ay, love. Hi Lesson love. kinabot sa ka. Kawan, oy kisa man na siya lab. Ah, Amo ni kanang mama? Si Dili, gid mama. taon, oy. Ay, lang kanang day, paminaw love. Maong gipatawag ta mong duha nga magtapok ta dire. Kay mao na akong i-surprise nimo day siya. Parihatam mo, mahal sa kinabuhi. Uyab sa nako siya. Wala lagi ka niingon nga naman day kay laing uyab. Mao bitaw nga gi-surprise ti ka kay mahal magako nimo niya bago pa gani ka ni angkon nya ito sad. Mausad nga nimo kay siya sad. Nauyab ko ni, nagdungan-dungan ra mong adlaw. Love dili ko ganahan love ganahan ko nga ako ra ang imong usad ha. Giduble day mi nimo love. Dili man na dubli tagsa-tagsa mo pero labag ako ninyo di sabot-sabot lang tamo nga gi-ari ta mo diri pag meeting aning dapita kay way laing kadungog kitar yung tulo. Oo nya, unsa may imong plano? Ang plano gani nako kamong duha may akong pangasawon kay inyo magakong love. Di ko musugot ana. Di ko musugot ana dong. Oy, di ko musugot ana nga duha mi. Ako lab, musugot ko ana lab nga duha mi imong pangasawon pero ang maayo ani mas i-priority jud ko nimo kay duha na bi ami buntis bi ako lab. Ano buntis na ka? Oo, na unsa ra ko taw gawa ka kay baw? Makabuntis na ang damgo ra nga gamiton sa damgo? Sa gidam ko gataon nga nagtagay ta atong duha wa ka nalimot day ka. Nalimot yung damgo gani akong una-una. Nasas nimo lab. Unya lab siya na buntis lab anya imuha nasud naman na imong uod diri sa ako ah. Oh, nya what if buntisad ko? Nagbuntis at buntis mo duha. Ana na lang ang istorya. Ayaw mo paglalis. Kay ako na may inyong higugmaon ang akong abot. Ako lang bahinon para yung duha kay para nga good inyo matag iya. Ah, dili ko musugot ana. Di ko musugot ana. lab, mas i-priority jud ko nimo lab kay duha na mi naat na natay anak. Ah, dili Mas mas ya- priority jud ko, mas priority jud ko lab. Ay isa paminaw. Mahal mo ka ko ninyong duha. Mahal lagi. Pero ako dapat ako. Ako jud lab Di kay ako duha mi. jud, ako. Di ako jud, ako. Isa man. Uy, isa. Anong kalab? Hala, unsa man na? Usa man yung para oy. Ina man ni magubat diri lagi. Sus, wa ko magtuo sa lab. Wa ko magtuo nga na di magkubat diri. Yung saan man tani ro? Manago ta kay ba. Sus, pastilan mo maigo ta sa mga saang kabala. Dali. Tago mo kay maigo ta. Sus, ano baro bata oy. Sa mga pita diri. Sa lab na ay nagubat dito lab na away or na ay nag-shooting. Sus, burak gubat kay siguro lab. Ay sa nagnako rin sa umpisa ang ito-buto. Nga, hindi pahak. Nalimot man day ko.
ang akom dining ringtone na ay nanawag. Animal biya nimo oy. Ginervyos na lang kung dinagan na ba makuhaan niya ko. Noon sa nagutang ka nga wala man nimo gi-silent. Wag okay, wag ko tungod jay excited Basta maging ni mo kulab. na pud nang usak uyab ha. Dili uy kadang nanawag atong inahan. Kadang sa akno kung muli kay patutyon ko niya gatas. Ah, ganimo. Ay, tama.